Bangon sa lula. Inom sa kape aron mainitan imong tiyan. Diin man kagabi. Bangon lang sa lula. Uy, init mo ka lula. Gilantan ka. Wa ni kaso doon. Inom ko rin yung tambal. Palitan daw tambal lula. Doon na day kay kwarta. Ang imong kape lula. O lula kanang doon man sa merkado nga tong nahimutangan. Ya nisay ko mata. Mo nang nisuway ko pagpangarga. Ya naman siya napakarga nako. Ang uban nihatag og 10. Ang uban sad nihatag og 20. Maong nakapalit og kape. Salamat to. Hindi mo kape lula. Oh, kanang okay ra ka din lula. Ako lang sa kambiyaan. Kinahanglan mo palit og tambal para nimo. Aron maayo imong sakit. Sige lula ha. Yads! Good morning! Hoy, Yes. Ano naman sad ka? Ang tulala naman sad ka? Naguna-una na ko sa akong mga problema, guys. Ay, Yads. Ayaw siguna-hunaan ang mga problema, oy. Mahimo bagong dili una-unaon. Nagpatong-patong na baya. Da, ayaw mo guna isud sa imong huna-huna. Kay unsa naman pud na yung imong gihuna-huna nga problema ba? Ang imong giingon nga, nabilanggo gyud si Papa. Mausay sulti ni Lola. Anya, ang ako kusang pagtrabaho sa bar, nga gipanig-iya day sa inahan ni Ramil. Ug ang akong pagtakuban, isip lovely Catwoman. Ayaw kadlok, Yads. Dili lagi ka mailhan sa imong pagtakuban anang imong pagka-lovely Catwoman. Di ni matago hangtod sa hangtod, Judy. Nagpatong-patong naman hinuon niya akong problema, eh. Naglisod pagid ko butyag sa matuod ni Ramil nga di ko tinuod na siyendera. Nya, karon na nasad ko'y bisudlan nga nakasiguro gid ko nga di gid ganahan si Ramil ani. Pasabto lang gumato si Ramil, Yads. Basin pa daig. Nakasabot ra siya. Ayaw ka balaka. Tabangan ta ka. Pasabto na to si Ramil. Kisabtan ka ako ni Ramil, Judy. Nya unsaon naman sad ako pagduaw ni Papa, ni Lola ug ni Dong Leo. Nga ingon ani man di ay ni matagabiin di ay mo duty. Ay, sakdi lang good. Adlaw nito mo adto. Oh, nya, manakay ta og sayo sa buntag. Dahil manguli tayo ni kahapon. Kadaghan na sakyanan karon may pareha sa una nga. Perting nihita. Ay, touch na ko taron. Ayaw biya ko pasagdiyan sa please. Lagi, what are friends for? Ikaw biya ko nimo. Iha, dili ko makapasagad nimo. Usabay ako sa gibinla ni Mami Trish nimo. Pero, why gusto si Ramil nga niya ako din tita, dili ba? Just don't mind him. Ay, dako kaayong kausaban si Ramil, tita. Sukad nga nahibaw siya nga nakagusto ko niya. Nausab na niya tinagtan ako. Dako, gid kaayong kausaban, tita. Sa pagkakaroon, ayaw lang ko nag-i-push ang imong kaugalingon kang Ramil.
Gikontrata ko na si Lovely Catwoman. Ha? Saan? Sa tuyat? Gikontrata ka ni Ma'am Carmi? Isip Lovely Catwoman ang tintalong si Rami? Hawa gay siya kahibaw nga. Si Lovely Catwoman o ikaw, usara. Ang ma-fall out of love ni mo si Ramin. Oo, Judy. Maunay usa sa nakahatag na kong problema. Unya, sugot ka yats. Giuyunan mo ang hangyo ni Ma'am Carmi? Well, wa pa siya motando sa Lovely Catwoman. Pero, karong gabi, pugsun ko siya nga motando gid siya. Total, dako ang kantidad nga akong ibayad niya. Og nagtuo kang may mahimo siya, tita? Maokay na akong pagtuo iya. Wapa siya. Luyo sa maskara nga iyang gisulog. Unya, og nasayop ka sa imong pagtuo, tita. Unya, dili day tinuod nga gwapa. Nganong nagbaskara man siya, kung gwapa siya. Basta, guwapa siya. Muna akong pagtuo. Well, tingalig iya lang gibuhat nga nagmaskara siya aron pagproteher sa iyang dungog. Unsang dungog ka ba? May dungog pa bagod ng matanga sa trabaho, tita? Bili ba yagit kaay ko na ng babayhana? You know what, Iha? Daghan kaayo ang nanghangyo nako. Ngayon, i-out siya. Pero, wa siya. Siya pa gipabuot kung pilay presyo niya. Pero, wa kasi magpadai, ha? Ano man yun na sa sinugdanan ba, tita? Pero tan-awon ta lang unya kung magkinahanglan na siya og daghang kwarta. Di ba siya na manghagad sa iyang mga customers? Na, pasensya na ako. Ikaw na hinuoy nag-atiman ako. Para mawain nila niya. Sabi lang dong, kung madagan sa akong lawas, mangita jud tag atong kapuyan. Nakay magpapuyo at mula. Huwag ka matay kwarta. Magpakiluoy ko dong. Kung doon na nagani tayo kwarta, makabayad raman ta ba? Ano rin mangitag kapoy ano la. Maay din kay doon lang merkado. Makapadayon ko sa akong pagpangarga. Kung di pa ko makakita sa may trabaho. Ako sabdong, musuway ko panglabada. Kung nabaghay mo salig na ako, nga tiguang naman ko. Ayaw nilang ula. Ako nilang malitag panginabuhi para nato. Okay. O sige, Iha, mugawas una ko, ha? O ako, kinala pa ko mag-shower, you know. And then, make yourself comfortable. Yes, I will, tita. Feel at home. Oh, kung gusto ka, pahuway lang una anyway, wa man sa klase ron, di ba? Bisag may klase pa, tita. As I have said, suspendido ko. So, di hapon ko mato sa school. Okay. O sige, ay na may karong gabi eh. Magkuyog ta. Mato ta sa KTV para di kalaayan. Okay, tita. Sige, okay ra ko din eh. Sige. Excuse ha? Tita. Butang ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay
sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitan.